Wow, dragon fruit mga kajiboy. Hmm? Nice kayo mga kajiboy oh. Hmm? Dragon fruit. Hmm? Hinog na mga kajiboy, dragon fruit mga kajiboy. Hmm? Dragon fruit. Namay kini siya i-shake mga kajiboy. Dragon fruit mga kajiboy. Hmm? Yummy. Hmm? Si ganahan dia mga kajiboy. Hmm? Pre-taste ani. Pre-taste dragon fruit. Hmm? Dragon fruit.